Kung kamoy papilion, unsa may inyong gusto, kanang hugaw o limpyo? Sa inyong balay, gusto mo nga hugaw o limpyo? Inyong naong, gusto mo hugaw o limpyo? Anong gihugaw-hugawan man ninyo anang tap-tap? Aon sa na, makalimpyo na, makahugaw. Hoy, nawain yung mga beauty, ana. Ano ba, tap-tap? Yang anong nagtap-tapan mo? Hadlok mo sa virus. Hain gagikan ang virus, gikan sa gawas, padong nimo. Si Kristo nag-ingon sa atong ebanghelyo, ang musulod sa atong lawas, dili mo'y makahugaw, kung dili ang mugawas. Na ay virus nga nagikan sa sulod. Mo na'y kuyaw kaayo. Nya unsa man nga virus ang gikan sa sulod, padong sa gawas, ang sala. Ang sala. Naamoy sala ron diha, sulod ninyo? Kana, di na madag tap-tap. Nya mao ginay tinuod nga hugaw. Mao nay makapahugaw. Na niagi panghinganlan si Kristo diri. Tanawa kuno wa ba ni diha nimo? Gikan kuno sa kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna, bad thoughts. Unsa man ang bad thoughts? Kana bang mga biases, prejudices. Lingi ako no na imong tupad. Unsa may mahuna-huna nimo? Unsay musod sa imong nahuna iniglingi nimo ana? Maayo o dautan? Depende. Iglingi nimo sa imong banang palahubog kayo, may ka palahubog dako ay. Ana, kita sa gas imong anak nga tapulan kayo, ang musod sa imong nahuna, anasang tapulan da, kaon na sada. Kanasang sigig pangutang nimo, wa gi bayad-bayad, nya mosimba, nya kusog ay mingon, peace be with you. Kang naong bis bang buang, peace be diha. Basig naa ka nang huna-hunaa ba? Gitawag na siya og daotang huna-huna. O nagtanaw ba kas pare nga nagsigig ingon nga kanang inyong pangolors buhok, kanang inyong pangiskis kilay, kanang inyong kural, nya nasa misa na sang parian, kural na sad ni ron. Kilay na sad ni ron. Ana. Kabit na sad ni ron. Amo na gitawag mga daotang huna-huna. Wa mo ana? Naa, impiernohonon mo. Pagpakighilawas, unsa man ang pakighilawas? Kana bang adultery, partners adultery, gitawag na siya og fornication. Apil na diha ang premarital sex, apil diha ang same sex, basta mga sexual activity na wa gitugot sa Ginoo. Kana bang way mga kasal niya mag-sex? Wa mo ron na nang huna-huna. Wa? Mas buutan pa demos pare. Onay, daghan kay na karon. Daghan kayo. Maubita na ka na mga babae nga magpasiksi-siksi. Wa magilaing gihuna-huna ana. Kighilawas man gina. Lagi. Unsa may word? Sexy. Nya, unsa man na? Sala, di ana sulod diri. Pagpangawat, pangawat. Kanang mga kawatan. Kamo unsa mo kawatan dili? Mayo, pariha daytang. Oy, otrosan mo mga kawatan kay mong dagko. Kana ding mangawat ka sa pitakas imong bana, ngawat ka pitakas imong asawa, mangawat ka sa pitakas imong mama o papa. Kana bang mangawat ka sa bond paper dito sa inyong opisina, mga ballpen, imong dado sa inyo, di kamnanghid. Ang samday na siya, di na pangawat di ay. Oh, nga ka na, ginagmay ra noon na. Anya ka ng tanan nga kawatan, magplano man na sila unsaon pagkawat. So di nagasugod diri. Di agasugod. Labaw na ginang mga kawatan, nga gitawag na itong mga official official thieves. Unsa man ang mga official thieves? Kanang nangawat diha sa ilang opisina. Mao nay official thieves. Managbarong pa na sila. Nindot kay na sila barong. Nya nindot kay na sila sakyanan. Inigdaga nila sa kalsada, naagi mag-una nga magwangwang, maganaan na pa, tumba-tumba pa. Aron wa na gyud mo babag. Nga naman, magdali na sila kanunay. Kay nga naman, tuwa pay laing kawatonon sa unahan. Ikaw babag-babagi. Oh,
kay kada nila na pirma, pulos na dunay musod sa ilang bulsa. Luoy kay ta, nawa ka pirma. Nga naman, way musod na to. Kita pa'y papadaplinon, daplin mo. Ana, di ba? Wuk. Ano ba? Daplin ka diya. Ito mong multicab, hapit may mahugs ka na. Daplin. Irog, as daplin. Naku nga no, maning porti man nilang padaplin na to. Kay muagi di itong naang na nagkidlap-kidlap. Kinsa man to sila? Hinaot unta, nga dili to mga official kawatan. Hinaot lang unta. Oo na, matod pa diri sa ato mga kadagkuan nasod, sukad ka itong nakamatngon kog buot, usa kadako kayong babag sa atong kalambuan, kanig yung graft and corruption sa atong nasod. Why presidenting nakalumpag ani hangtod karon? Nya mingtakod na ni hangtod dinhi namo sa simbahan. Pero gamay ra man sa imong kawaton, kolekta ra man, pila ra man sa inyong ihog, das kolekta gud, gamay ra man kayo tanan. Ano man dagko na imong ihog. Oy, kagagmay na inyong ihog. Sunod. Kaning limbong ba kanang imong limbungan ng imong sigkatao. Di ang nagasugod dire. Kana bang pamakak? Kamo mga banarong niya dinhi, di mo manglimbong siyong asawa, di mo mamakak. Wa maningog. Nya asam nagasugod ang pamakak, gikan dinas gawas. Padung na nga rin. Kamo mga asawa, di san mo mamakak sa inyong bana. Ano sad? Sa maningog. Ang pare, di mamakak sa parisyoner. Kamo, di san mo mamakak sa pare. Uy, otro pa mo mga bakakon. Inigana sa Cebu, sa wagi mi, kahugron pa dir, kaya wagi mi kwarta. Yan na, dito'y kwarta sa bulsa. Mga bakakon. Dahil lingiw ba, nana. Ayo-ayo des bag, kuha des face mask ka na. May mga batas. Wa kuno kay kwarta. Oy, naaoy. Di lang ni muyog. Mo na di ana gasugo diri giplano na daan. Nya kining mga sala mga igsoon mao ni tinuod nga makahugaw nato bisag limpyo pataglawas. Sama anang please pardon me, gamiton akong example kana mga prostitutes nga nabiktima in town, nining gitawag natog sex trade sa bisan unsang paagi. Mga ligo man na sila, limpyo man na sila, pero kitang magtanaw nga nahibaw tag unsay ilang kinabuhi, muratag hugawan tanong. Kami ra yung mga laki ang dili hugawan. Ay kamo kunong mga bana kamo mga bana dinhi, inyong asawa bisag kinsa lang lakiha makahilabot, limpyuhan mo magtanaw nila. Tubag, mga bana. Di, oy. Ako, waman dyan ko'y asawa, pero di gimada. May rasang, wako'y asawa. Pero madre, okay ra. Nga naman, kay, wholesome magkidang madre. Tuaram nas kumbinto. Kamusang mga asawa, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, bisag may pa kayo na mo, nindot siyang naong, nindot pa kayo na mo damit, pero bisag kinsa lang bayhana dito ang gipatungan, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, luod kayo, may kayong patyon. Bisan pag limpyo pa na, bisag na merfyong pa na, ano man, ang iyang sala, mo'y nakahugaw niya. Magmisa ko karon din nahibaw mo nga ni ako'y mga gipamabdusan din mga tulo ka buok. Nya inyo pag yung anak ang napamabdusan, limpyuhan mo magtanaw sa naong pare, bisag nindot pa kay ko gibutang vismen. Moingon mo, kaluod. Ana, misa-misa bayang buang-buang dako. Di nakamahadlok mo sulti ano Ngano man, tungod sa sala nga akong gitago-tago pero naigo ka ni ana. Ang sala purti nang mupatay og relasyon, mupatay na siya og kinabuhi, mupatay og kaugmaon,
mupatay pagid na sa atong espirituhanong kinabuhi kay ibutang tanas impierno. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon gid diri, tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ipakita nis mga tao ang maong sugo aron makaingon sila kanindot sa ilang Ginoo kay suod kay nila. Nganong masuod man ang Ginoo nato? Kay gituma nato ang iyang mga sugo. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, gitisok sa Ginoo sa atong kasing-kasing ang iyang mga sugo, ato ning tumanon sugod sa atong kasing-kasing. Unsa may mga timailhan sa mga taong limpyo og kasing-kasing? Unsa man? Una gyud, malipayon og naong. Sige, lingian yung tupad. Ayaw lang pasultiha, lingi alang naong. Tanawa. Sige ko no, pangutan ako no imong tupad. Ingna, sa tanaw nimo limpyo ko. Ingna, tanaw nimo ba limpyo ko? Kay depende yun sa tanaw. Si Mother Teresa bitaw og Calcutta bisag tiguang na kay ito, kunuton pa kay ignaw, nya gabaw pag yung lawas, katong tiguang na siya ba? Pero ang mga tao makakita niya bisag unsa pay ranggo, mubaw gyud, mutahod gyud. Nya matod pa nila bisag naa kay dagko kay problema, musmile lang ni Mother Teresa, murag yung kang mawad-as problema. Ano man, limpyo man ang kasing-kasing. Si Pope John Paul II nga karon Saint John Paul II, bisan pag takilid na to iyang baba, niya galisod nag-isa sa iyang sungkod. Katong ni Aris Pilipinas, pag ana sa sungkod, ala, bisag na akos TV, agas akong luha. Kanindo tanawon ni Pope John Paul II. Hey, kanay inyong tupad. Tanawa ko nung naong, makapalipay ba na nimo? Karon, inig-uli ninyo sa inyo, tanawa ko nung, malipay ba mo? Ana, katulo, ay kaduha nga timailhan sa tao nga limpyo, kasing-kasing, magsigi gid nagpasaylo, mas mahigugma siya sa nakasala. Kana bitang taong kusog ay manglimpyo, kana bang limpyada ba, limpyado nga pagkatao. Kita ganin siya hugaw, limpyuhan gina niya. Kay di siya katugot nga mahugaw. Muna kana mga tao nga limpyo kasing-kasing, maluluyon sa mga makasasala, di gid na masuko. Kamo, maluoy ba mos makasasala? O magyaw-yaw? Mga hugaw mo. Sunod, unsa may timailhan sa tao nga limpyo kay kasing-kasing, kusog kay na sila manghatag na sila hangtod Diyos katapusan nga ilang ikahatag. Tanawa si Jesus, hastang katapusang to siyang dugo gihatag ngan hinato. Tanawa si Maria, hastang iyang pinanggang anak gipakulata gihatag ragid niya sa mga taong mga buangon para maluwas. Tanawas Mother Teresa, tanan iyang kabtangan. Si St. Francis of Assisi, tanan iyang gihatag ngadto sa mga tao. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ilang kinabuhi gihatag. Tanan yun gihatag. Tanawa ang sugo ni Jesus, kung buot kang mahingpit, uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Tanan yun ihatag. Tanawa tong biyuda nga limpyo kay kasing-kasing, gihatag niya tanan niyang kwarta nga iyang kabuhian anang adlaw. Wi kamo karon, ihog ba ninyo ang tanan diha sa kolekta? Ang muhog sa tanan limpyo kasing-kasing. Nabi, kamo no dahil mong katawa-katawa. Hibaw mo pila na atong halin ron sa kuan? Atong gipamaligya ang aslat para sa pagtukod sa kapilinha. Gikan atong August 8 hangtod karon nahalina na ta og 5,034 slots. Gaspakpak. Nakatampo na mo ani. Mayo. Napay nahibilin nga 24,466 slots. Nganong kusog bang halin karon?
daghan kaayo ang mga kasing-kasing nga gilimpyuhan sa mahal nga Birhen Maria. Daghan ba? Kay malimpyo na imong kasing-kasing, din ajud ka mahinugon anang kwarta. Imo ra gyud ang ihatag. Muna naglaom jud ko nga mahurot ra gyud ning 24,466 lots kutob sa September 8. Kay mao man ni atong gidamgo o gipangandoy nga makahatag ta og birthday gift ni Mama Mary nga ma-secured ang kinahanglanong kantidad para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima sa Takop, San Remigio. Proyekto kini sa atong Archdiocese sa Sugbo nga gipanguluhan sa World Apostolate of Fatima. Ikaupat nga replika sa kapilya sa Birhen sa Fatima didto sa Portugal niya gihimo sa atong dakbayan sa atong Archdiocese. Nya mutabang mong tukod ani. Hutdon taning 24,466. Kutob karong September 8. Ana. Pero ang nakaapan lang sad kay daghan kay nang donate karon na problema biya ko kay di naman ko dawaton sa Western Union para mo claim. Nya atong usang adlaw wa na sa dawata. Di na sa nako maklaim ang gikan sa MoneyGram. Ana, kung saon man ni nako ha kay ni over na kuno ta sa kadako sa kwarta ba nga sige dawat. Niya siya nakasugyot nako siya advice na lang na Father nga ipadritso sa imong bank accounts naman tay mga bank accounts wa may limit didto ngadto sang GCash dali sa kay mapuno kay ang GCash monthly man dili dangatan og 15 days oy puno na mo na haron sad masayon-sayon haron sad may malangit di kay may magsigig linya dito nya balibaran lang ta di man ni available pader ana basig na puno na ning imong limit idritso na lang sa atong bank accounts labi na mo mga online parishioners or kamong mangimbitar og inyong mga parenting tuas gawas nasod kay kanang Remitly kanang World Remit RIA unsa pa na diha ambot MoneyGram Western Union pwede man na sila ingnon nga idiretso lang sa bank accounts. Ato man ang ipakita dinhing atong bank account sa inikada nato misa kana inikanta nato sa offertory song sa atong TV sa dito ba sa online ipakita na nato ang atong bank account sa Land Bank o sa Metro Bank. So diha lang ipadala aron mahurot dayon ning 24,466. Pero haguan sa daan akong claim dito kanang mga lokal nga gipadala nga makuha sa ato Palawan, sa Imluilier, sa Cebuana, RD Pontiap ug uban pa. Ang ako lang sang ihangyo nasa taroy mga pila ka buok nga di maklaim sa RD Pontiap kay ngano man why name of sender, wa pagi amount, wa say reference number nga gipadala. Kay duha man nakabuok ang RD Pontiap magpadaog reference number pero why sender why amount igabot didto ilang pangayoon gikan sa mo claim unsay reference number name of sender og ang amount og di ka provide di nila i-release kaya nga naman counter checking na nila kung ikaw bagyod nagkailhanay bagyod mo nagpada mo na kamong nagpadala suwat lang sad akong ang inyongan. Ako ning hisgutan tungod kay kining tao nga limpyog kasing-kasing maningkamot sa ni siya nga dili magkalisod ang iyang isig katao. Ang iyang hunahunaon kanunay ang welfare sa iyang neighbors. Mao na nga ningos Kristo higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa man tingali usa nato dinhi nga gusto gyud maglisod-lisod. Ang atong kaugalingon ato man ginang ibutag hayahay. Bitaw nga naghimo tanang dako kay dang electric fans babaw nga naman aron mamuhayahay kay sa una dinhim katong wala pa na siya unsa man inyong naong diha siging ana nya mo humili ko ingon ani kataas hala lingi na dito kakalimuot ba ni kadugay ba ninyang mahuman karon tanawa di bawa na gid mo na maypay pero na nagtuay na sang liog na sad amay lang na kaysa kato mamaypay muhatag kita og kuan ninot nabitay na ingon ako pagso dire dili taga ato ba ingon din siya pader ni anhi jud ko kay mutan-aw jud ko sa inyong simbahan pagtan-aw niya hala kanindot ba ning inyong mga lingkuranan pader ngano kanindot ani dinhi nako
Hibaw ka nganong nanindot ni. Siya, nga naman pa dir, nako, tungod sa imong donation siya, wapabi ako ka-donate pa dir, nako to, tato pa siya na, donate dito. Ay, pagpunay, daig-daig diha dito, donate dito. Pasabot, gipanindot Manila, gitagaan man tagdaghan nga mga grasya, gigamit sa nato din, munindot yun ang atong kinabuhi, basta maghinatagay na ta. Wa nay mangawat, wa nay mangilad, manglimbong, maningkamot na ta nga malimpyo tang tanan. Ang atong unang pagbasa naghisgot og paglaom. Nga kining paglaoma mao'y giaghat ni San Pablo sa taga Tesalonica nga magdasigay. Unya unsa man ni siyang paglaoma? Nakahinomdomo unsay gihisgutan nga klases paglaom sa unang pagbasa? Ang paglaom nga si Jesus namatay unya nabanhaw. Nya kita sad kun mutuo niya mamatay gihapon ta pero mabanhaw og motipo niya didto sa lugar nga gitawag og langit. Ganahan mo na? Mura ramang mga patay. Ana raman mo. Mura magway lami inyong nahuna. Karong panahon na daghang kay na stress na nangutana nako pwede nga nung 40 mang daghanang nangamatay karon dahuot na mas menteryo wa na may kabutangan gani ang mga menteryo mingon fully book na mi ana maghimo patag mga nitso ang madugay ani ko no silaban na lang tani kay perti daghanan nangamatay nako na nga stress man na sila god na stress ba kay karon kung panahon na mura bag ang atong una-una kinig yung kinabuhi dinis kalibutan mo importante. Muna mas stress da yung tagda natay ubo. Ubo na gani, mura naging COVID na ni, COVID. Nya maglisod na gani ginhawa, COVID na gini. Nya dili nakatimaho kayo, COVID na gini. Kamo mga guwang-guwang na dinhi, maguwang pagimunako. Hinumdum mo sa unang hilantan tag ubhon ta. Maglisod pa tag ginhawa. Wa biya lami ikaon. Mao mambitaw ng lutuan kita glami, makakaon lang taglami kung hilantan ta. Kung kanus awa na lami, una panunta palitan ana mga lami, palitan din ta ana mga soft drinks kanang katong royal, nya itlog ana. Pero wa gani katong ginamos, katong una as ginamos ug maikaglawas. Nya masakit na gani lainan gyud, lai para na atong masakiton. Munang uban magpasakit-sakit ta lang hinuon. Mao na kami sa una. Una, ipalit ni mama na mo kasagaran, ipakaon nga pan, katong biskutso, katong patibang mag-abog-abog ba? Ana, katong dunggan-dunggan. Tuntuang mga burikat, katong tabisay na intaon ang ari, pati ng laina kanon. Pero masakit, kaya katong yung pan nga ilorde, katong mga Francis, isuwa na yun sa gatas. Di kami katilaw ato, basta di ka mahilantan. Di kaubon. Ya karon man to mga panahon na, inaron hinumdom ko to sa una. Kana bang tinguan na ba? Karon stress na kay tastanan. Mo na nangamatay na lang no nya dili sad mo adtong ospital. Ay kay iswab ka dito na, ba positive ka ditsuon yung kag krimit. Anan lang sa balay. Nya mas stress man sad. Apatay. Mo na perting patay karon. Wagi siguro kamuron taud-taud patay na mo. Pero naata aning gitawag og Christian hope, Kristohanong paglaom nga giawhag ni San Pablo sa unang pagbasa, di ta ma-stress oy. Wa gyud stress. Padayon ra gitas kinabuhi. Kay total inig kamatay, nagtuo ta Ginoo, mabanhaw ra man ta. Nya inig kabanhaw nato mao ra man gyapon ning atong naong. Si Kristo pagkabanhaw niya, maura man gyapon siya. Iya maging gipakita iyang kamot tanawa tanawa di ba ni ang akong samad, akong kilid o na ang samad. Ako man gyud ni, ipakan ako ninyo anang isda be. Ikaon sad diya sila nga tubangan. Nya mao man sad ni ang mahitabo nato kung nagtuo ta Ginoo. Ang problema wa na ta motuos Ginoo. Kamo ni tuo pa mo Ginoo. Sure mo? Ay karon ang ato ra bang tuhuan kana ra bang mga kana magtukod mo balay, wa mo na eksa-eksa sinsiyo.
Wa mo anang kanang naang pabinditahan diri ang kuan, pabinditahan ang kanang mga miraculous medal kay ihumol og ang mga sinsiyo ngadto adtong gikautan sa haligi kay adto kuno iugbok ang haligi na kung nga naman tukod magumig apartment pa der para kusog ang kuan sud sa income. Naku kamo nangandoy pa mo ana nga nakatukod gay may aning balay, nangandoy pa mo nga ma-bless mo maayo, wa mo magtan-aw na mga way balay diha nga ang sinsiyo nga inyong gihuog didto angayan unta nang ihatag ngadto nila. Inyo naman nung gihumol di ana na ang yuta aron og bukas haligi kay para mudakog income nakatukod magimo ani kay daghan na kay mog income. Wa gyud mo magtan-aw ng uban diha nga hasta ganing inyong gipanglabay nga basura maupay kabkabon, maupay hinay-hinayog kaon. Sobra na kay taoy. Saan? Na irog-irog anang naa mga higdaanan sa sayop ni kay kani makahatag nig sakit kay nagatubang ang imong tiil sa silangan sa asam day puno kasadpan ang imong uong ato silangan aron kuno nindot amot mo tinuod ba na ang imong bintana usban ni ang imong ihapsa imong hagdanan padung sa taas ipha kay sayop gani na madaot ka. Hala pag sulob mo ani mga unsa pa na inyong gipangsulob perti na daghanang gipangsulob nga mga punsiras-punsiras para kuno good luck. Mas stress ka na oy, magsalig ka na mga butanga. Ayaw. Unya kuhaon na mingo, hala patay na ko ani wa na ko'y panagang, wa na panagang. Ana dayon. Ang pagtuo nato ni Kristo, ang pagtuo nato sa Ginoo, maoy atong dadon karon, dili ni mga tuo-tuo. Ug ang pagtuo nagtug-an di ta mga matay. Mabuhi rata. Nya unsa may itong buhaton? Matud pa ni Kristo diri ay. Sundo nato siya. Unsaon man nato pagsunod siya? Na niingon siya ay, ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Kita pagbunyag nato, mikunsad sad nato ang espiritu sa Ginoo ug nagpabilin dinhi nato. Lingi ana imong tupad. Lingi ba? Lingi ba? Niya human pangutan ina napa nimo ang espiritu sa Ginoo? Kay pagbunyag ni kunsad biya to ina napa nimo ang espiritu sa Ginoo o espiritu na nas demonyo? Tanaw ha si Kristo ang espiritu sa Ginoo anaa kaniya. Sunod, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos. Maayong balita ngadtos mga kabos ang atong isangyaw. Mauna itong misyon, di ba pagbunyag nato, dihugan man mo anang lana ang bata, di ba dihugan man anang lana, ako gidihugan sa kuan ang lana. Unsa man ang misyon diha? Nga mosunod ta sa misyon ni Kristo sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Muna itong misyon para unsa man na siya? Para sa mga kabos. Bitaw din birthday na raba sa Mama Mary karong September 8. Hapit na raba, ug buhi pa mo, manghatag na sa tag mga bugas, tag 5 kilo ngadto sa atong kaigsuonan, dinis atong parokya. Ha? Nya pang-donate mo ha? Wa gisanong na. Pang-donate mo. Kuan man na, mga magkinahanglan tag mga 800 to 1,000 ka 5 kilo rice. Ana. Atigin mo malipay nga muhatag ta kadako anang kalipay sa mga kabos. Kana bang mga kabos nga pangka-pangka intawong kinabuhi nga magsigilag kagulkol ang imong kuhaanas bugas nga wa nagihapit madaginot lugaw na lang. Makadawat nag 5 ka kilo nga ganang bugas. Mura na nagibayaw sa langit oy. Kamo kay arang-arang mo pagkabutang makadawat mong 5 kilos ay 5 kilo ra di ay. Ang gusto nyo, sinako man. Mura na bagyan mo kaabot mo pagkahurot sa kasako. Makubid ka, di na dyan ka kaunan nga. May patong 5 kilo, kaya igor ito ni mo mahurot. Ana ba? Muna karon, muna atong target, September 8, maghimo ta sa atong panghatag na sad og mga bugas. Kamong mga generous, kamong gusto nga maghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Hala, i-remit din ang inyong mga bugas nga kuan. Kana lang sang arang-arang og kana ganing klase.
Kana bang gipangpak ng daan ba tag 5 kilo kanang ganador, kanang lion ivory, sa panang uban diha na ay mga Washington, sa panang uban nga gipangpak. Dunia ito. Konsita, inana. Mo na ipang submit dinhi. Kada nimo submit og usa ka pack na 5 kilo rice, naghatag kag maayong balita ngadtos mga kabos og patubuon sa Ginoo diha nimo ang imong gitawag og Christian hope na dili naka ma-stress. Niya pagigyonan, gipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag kanang mga gipangbihag ba gipang sana kaya sa una gud sa ila kuan man gud to kanang hantod gani karon kita sa tinud-anay mga binihag bayata colonize ba gibihag ta mentally mo na nga tanawa ang mga Pilipinos jutay ra kay Pilipinos nga naghunahuna pagpalambo sa Pilipinas jutay ra kayo ang ila jud ginahuna pagpahimos para sa Pilipinas kay nga naman ang mga foreigners nga nanganhi dinhi ni anhi dili aron pagdevelop nato kung dili sa pagsupsup sa atong mga bahandi dinhi sa Pilipinas. Nya gitagaan pagita aning mentality karon nga ato mga batan-on hasta kining ato ro mga ginikanan tingali apil sad mo nga ang paglaom aron ta mulambo kana gyung mo abroad ka. You are already imprisoned and you are exiled mentally. Kamo nilaom ba mo nga ni adinhi sa Pilipinas ang atong tingusbawan? Ha? O tuas abroad? Tira ba manubag ay? O pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Daghan kayo mga buta, depressing kayo nang di nakakakita. Oh. Daghan ra barong mga tao nga siga og mata pero di kakita. Na, daghan kayo. Kamong mga asawa, nakakita pa mo sa inyong bana. Daghan kayo mga asawa, di na mo tanaw sa bana. Ang bana, nakakita pa sa asawa. Ito na magtanaw sa silingan. Magsigig pangandoy, kanaon tao. Mutanaw sa asawa, luod ng animal. Hindi na gina mutanaw. Labi nang magsigi nagyaw-yaw, to paganis kusina, gayaw-yaw na. Sabi ko, di anasa, putak-putak na sang animal eh. Di na ganahan mo tanaw. Ang mga anak karon nga buta na sad, di na mo tanaw silang ginikanan. Magsigi na lang tanaw ng cellphone, internet. Naman gani atong paaminon ka ng mga bata, kanang maso ato kog balay, ako mga igagaw, or ako mga kaila, kanang mga batang gagmay ba, yung bless mong father, gada, ani, mudawats kamot ba, ang uban, iana lang kaya sige pag-ana, iana lang agtang, idukmo lang agtang ba, kaya yung duklon, ugwa lang yan ang ginikanan, ako lang sa kaimong duklon, ipapriso noong ka, kana bang na di na ganahan mo tanaw, kay ang ilag yung gitanaw ang makalingaw ra gidila di na kamo mutanaw sa silingan daghan sa kayo mga buta nga silingan kana sige na kugwali dinhi nga wa jud ka kita nga di na kaagi ang ilang silingan in town kay tungod anang ilang kural nga perti gitawong piitas dan di jud ka kita nga nangabag-id na diha bisang multicab kay perti yung gamayas dan ang ihatag kana ra yung gamay kaayo di jud ka kita nga nagkalisod ng iyang silingan mga buta pero gasiga ang mata. Di mo ingon ana. Da, hilom lagi mo. Ni wa man ta magbuhat sa atong misyon, wa ta mahiusa ni Kristo. Mo nang ma-stress ta. Kaya nga naman, ang nahiusa ni Kristo, adunay Christian hope. And this hope is very powerful. Muwagtang ni sa tanang kabalaka, muwagtang ni sa tanang kaguol. Namagi-uban na to, nangaguols now. Halala na dahil ko'y tukunot, halala na dahil ko'y kunot. Ay pasag di nagmangunot ang imong now. Halala puti na lagi, halala tiguwang na kutanawon. Ay pasag di nagmamuti ng imong buhok. Wa magani ka kapangutana nga maglisod na kagdulhog-dulhogon. Murag sanaw na kayong dulhogon ba? Bantay mo,
ato mga batanon bata ato man daganon ka ng dulugon karon sana na ka sige na kang pangitag asa ka makagunit ay dagan din kana ba kana bang musa ka kagagdanan sa una kana imunan tagsa-tagsaon nga to kana imong tiil ba tika to sunod ang karon iapas-apas na nimo ana sa apas diri ana inignaog sad pinatakilid pa apas-apas nga naman tungod lagi kay padung kita ngadto pero ay kabalaka na nga naman dunay umaabot nga lugar diin tuaron si Kristo ug uban kita kaniya kanunay. Wa na dito'y masakiton, wa na dito'y tiguang, pulos na ta dito mga batanon. Wa na dito'y magulanon, pulos na ta mga malipayon. Mo na si Kristo diri gisalikway sa siyang mga silingan. Buot pag isang ihugs pangpang, nilakaw ra sa Kristo, wa gid siya ma-stress, wa siya ma-discourage, gidawat lang sa diyang kamatuoran na doon nagay panahon nga kita isalikway. Pero dinhi na sa kalibutan, ay kabalaka nag isalikway ka sa imong ugangan, kanang imong ugangan nga otro sad nga yawanon ka istanan, ayaw kabalaka higugma ala na. Kana sang imong bayaw nga magsigi sa kontra nimo singhagan pa ka tungod lang kay pobre ka. Hasta imong anak dili nakahatag nimo gamay hinabang kay pugna na ng imong umagad nga 14 taong malditaha. Ayaw kabalaka. Okay ra na. Mga matay ratang tanan. Pero ini kamatay tua didto ang kalainan kay moabot ang Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo aron paghukom mo kinumdum aron paghukom sa yuta. Kaning tanang ni asyuta hukman nya mga banhaw kuno to mga minatay o kita nga naabutan sa Ginoo nga wa mamatay pananglitan mo abot siya karong taud-taud musaka ra puta ngadto sa langit kuyog niya kana kung nahiusa ta niya. Usa sa atong mga timailhan nga kita mahiusa sa Ginoo ang paghatag yung kalipay ngadtos mga kabos. Ang atong kinabuhi usahay mo kabos, usahay mo dato. Sa inyong tanaw sa atong parokya ron, kita ba dinhi sa Paris nato, dato ta kabos? Dato gud ta. Wa unta ko mamaligyag slat. So, kabos ta oy, kabos. Ang Archdiocese in relation aning atong gitukod nga kapilinha di Fatima. Kabos, dato. Kabos, oy, kabos. Matud pang Monsignor Robin Labajo, mga tuig kapi nilang kumbati, ang 35 million nga budget, 5 million ra gid ang ilang nakuha. Mo na ingon siya, ikaw, padre, pwede ba kag himuong chairman sa fundraising na kung nganong ako manyor siya mura magpaspas kay kang mangulikta donasyon ipahimos lang sa goday pero ningon na sa kon ako mauna ang ari ko magsige concentrate sa pagpanindot aning atong parokya sige solicit ani dinhi nga tuwa may mas dakong paginahanglan maghatag kalipay kay nag-uul man in town ang kontraktor kay sa pamay atong ibayad ani nga nakautang naman ko mga hapit 15 million sa mga supplier sa materials unsa pa may ibayad nga ini pangutana natay kwarta das pundisyon siya di adiri 500,000 na malasan ni usa mo pagkuot ani karon na natay nahalin nga mga 5,246 nga slots di ana tagbaw na kayo sila. Sige, pader. Makahatag-hatag na kita. Wala ba? Dili na sila ang uban to, magpugong-pugong intawag snacks. Ay, lapag snacks. Kay, minus kay tarong kuan. Karon, basin, pamakatabang-tabang na gini. Labi na yung mahurot ni kahalin karong September 8. Kaya ato man yung gift ni Mama Mary. 24,254 slots na malay na hibilin. Mahurot ni kahalin. Basta god, nduta. Ay lang ninyo ipapick up na ako dito sa 24 million kay kapoy sa ni pick upon. Kapoy sa suwat anang naang claim slip ba.
Karon mag-average ko tag 50 ngadto sa 100 ka claim slips atong pirmahan. Kapoy kayo ihog na lang diretso sa bangko atong bank account. Dinhi sa atong online nga misa ipakita man na nato atong bank accounts. Mas nindot jud ngadto kay di sa talimitan. Yan, pag yung mga wrong spelling, so kanag yung wrong spelling, naroon dito ay mga napo na kabuok, pulos yun wrong spelling, ako nga nako, Padersiano, na usay, Crescencia, nababae naman ng kuwan siya Pader, di yun madaki, Crescencia, manarang-alang ang tatog, Siano, oy, na Crescencia, himo naman noon kong babae noon. Tingali to sa, dito to ba, sa kanaganing katong pagsulti niya, ang type ba, basigwa kayo, mga kuan. Muna, tarunga lang sa ng spelling, niya, kanag yung wa yung mga kuan, wa magpadala na to bag, name of sender, nagpadala o kanang, sana, kanang control number, di kita ka-claim. Luoy taon kayo. Pero inyo nang idritsos bangko, inig-click ni mo, inig-ingong successful, to nas bangko. Nga, tiksi na lang ni, Pader, nagpadala ko sa ibong bangko, ingon amount. Amo na lang ng tanaw dito, kaya na, amang computer, online, banking man ta. I-transfer na lang sa namo ngadto sa kapilinha. Nya, kanasang inyong mga donors na malit, isultig yun. Kay ato ng paningkamutan ang tanang mga ngan ato yung mapadala ngadto sa kapilinha sa Portugal. Gi-arrange na nato, pinaagis ato dinhing mga leader sa WAF nga dunay dito special nga mga misa para anang maong mga ngan, mga donors nining maong proyekto. Para unsa man ni siya? Para pasikat? Para lang inunta nga nakahimo ta ani? Dili. Kanang mga center for devotion, kanang mga pilgrim centers, makapawagtang gid na sa stress. Di ba? Nakaadto mamog simala. Kanang moadtog simala, igabuti mo dito, murag mawa ang imong mga kanang kaguol, kanang hulilan. Nakaadto na mog hulilan. Musamot imong kaguol. Ay dako mong kaigbayad. Pero ikaw makabayad ka, makatigom ka nga to, maka-pilgrimage ka, pagkalahias imong bation iniguli. Pagkaninduta yun. Maani mo dinis atong simbahan, San Vicente. Ang sa inyong bation. Sa kanus aman ni mahumag humili pariaw. Unsaon aron dali ratang makasod sa langit? Unsaon? Kinahanglan igabot na to ngadto sa Ginoo nagdagit tag ginansya. Wa ganitay ginansya inigabot na to didto asa mo tayo ibutang adto sa lugar nga way katapusang silot maghilakta ug magkagot sa atong ngipon. Kumusta man mo ron? Nana mo'y ginansya? Unsa may sukdanan sa ginansya? Ang gihatag sa Ginoo kinahanglan mudaghan. Mutubo ba bisan kunog naalay interes. Og di gyud siya madoble sama atong 5,000 na himong 10,000, ang 2,000 na himong pila na to? 4,000. Ang gusto lang gyud Ginoo bisag naalay interes. Hahuna-huna ako no karon. Wa man gihatag ang Ginoo nga dili nindot. Karon ang tanang hinatag sa Ginoo na ani mo nakaginansya. Okay, kanang imong naong hinatag na sa Ginoo dili. Ay, we karon, unsa may ginansya ana? Ang kusmod o ang pahiyom? Ang pahiyom. Kay maayo lagi, maayong buta ang kusmod, dautan man na siya, sayawa mo sana siya. Ang yawa mo yung makaginansya, inig kusmod nimo, inig pahiyom nimo, maayo man na. Ang makaginansya na Ginoo. Tanawa igpahiyom nimo unsay resulta? Ang imong gipahiyuman, mo pahiyom sana. Sige. So iglingi na yung tupad. Smile. Good morning. Niya smile ba? Di ba mingo sila? Morning to. Ano na siya? Karong taod-taod lingia siya. Atong utang nimo babayarin na to. Di ba mingo sila? Buang ka diha. Kota diri mugo sa ka. Mutakod na. Mo sa na imong ginansya para yawa na nga ginansya.
O kanang imong kamot, unsa man na hinatag na sa Ginoo? Hinatag. Manghatag ka, ginansya na dili. Kinsay nakaginansya? Ang yawa o ang Ginoo? Ang Ginoo. Manamparos ka, mangusi ka, manglatos ka. Unsa man na? Ginansya na. Ginansya gyapon. Pero kinsay nakaginansya? Ang yawa. O sa Ginoo alkansi na. Bikaron unsa imong gigamitan sa imong kamot? Sa pagtabang o pag-atiman o pagpanulisok, hapak o pangusi? Tabang atiman. Kana ibaw nakadaan. Kana duha pala nakabuk akong gihisgutan. Napa may daghan sa atong kaugalingon ang atong panghuna-huna kaning akong sinultihan, kaning akong pangsulti ba, kaning akong panghuna-huna. Hinatag man is Ginoo. Unsa may gigamitan ako ani? Muna si San Pablo sa unang pagbasa ingon siya nga, di na lang kumutudlo ninyo nga unsaon paghigugmaay. Nahibaw na mong daan nga ang sugo os Ginoo maghigugmaay. Naana diha tanan. Kanang word nga paghigugmaay kamo naana diha tanan. Ug mao na ang makapaginansya, ang gugma. Kana bitang mulihok ta, manghuna-huna ta, musimba ta tungod sa gugma. Nabitay mangumpisal nako, pader mangumpisal ko ano man kasal man namo ugma pader. Nako og di pa niyo kasal. Og di pa ninyo kasal mangumpisal ka karon. Ana. Kana bang gitukmod lang ka tungod sa kahadlok nga basig dili niya ko dayunon og kasal mo na mangumpisal ko kay gi-require ba ni? Ana. Recollection, sana seminar, kanang prikana. Atin kong prikana kay requirement ra ba ni sa akong kasal, pasinyag di man. Unya gapuyo-puyo nagtag 5 ka tuig, 3 ka tuig. Ana. Unsa man na? Ginansya ng puyo-puyo o alkanse? Ambot lang ninyo. Ang akong pag-umangkon kanis G. Rose Taburnal na si anak 5 kabuk. Ginansya na alkanse. Ha? Ang iyang pagbabdos sa bata o ang iyang pag-utong sa bata o ang pag-atiman aron mo tubo, ni tubo magining 5 kabuk karon murag ang kamagwangan ani. Nakabot na ba kag 12 anyos? Sunod-sunod naman sad ni. Ginansya na kay gigamit man niya ang iyang kapasidad isip inahan, isip babay. Wa man niya gipatay ang iyang bata sud siyang tiyan, iya man gipakatao. Pero ang iyang buhat nga way kasal niya nakapanganak mautoy alkansi. Pero ang iya sang pagpakatao sa 5 kabuk bata, di sad sayo nay. Karon murag akong na sa amorong communication sa una diha man tong 3 ka bata sa iyang mama. 40 ra basad taong pobriha aning akong igagaw iyang ginikanan nabang pangka-pangka sa gyud ba amo to pa baka mobutoy ang mga agtang kanang pangka-pangka gyung kinabuhi ba nya naluoy taon ko gatiman in taon ang iyang mama sa 3 ka buok bata nya karon akong nadunggan murag usa na lay naa sila murag gipangkuha matingi sa amahan o sa mga iyaan ba sa mga kaliwat ba sa nakapaanak. Nya siya ning adto sa Qatar nanimpad para itabang sa tingali sa iyang pamilya. Nya didto murag nakadungog ko nga sa istorya karon sa pag-verify na didto sa embassy nato sa Philippine Embassy na istorya nga ni run away di siya sa iyang employer. Nya ang ending namatay siya. Murag balikonon pa karon adlaw ba or sunod adlaw sa iyang igagaw igtagsa nganing trace ani dito sa Qatar ang police report para doon na puntay official nga police report. Basta sa pagkakaroon ang nahibawan June 25 namatay siya niya ang hinungdan sa pagkamatay cardio sa to aning attack lagi heart attack niya kaning karon in town ni so good nagka-deform ang iyang lawas di na kuno maklaro ang naong kay ni adto magid ang iyang igagaw igtagsa nga ako sang pag-umangkon gyapos pagagawan
anang deform na, di na kay maklaro ang naong. Muna ang ending sa iyang lawas. How about sa iyang kalag? Ang Ginoo na'y mag-igo. Si San Agustin niingon siya, pagkadugay na akong nakakita kanimo Ginoo, kadugay na akong nahigugma nimo. Long or late have I found you, late have I loved you. Ngano man, kay matod pa ni San Agustin, nalingaw kay ko sa pagsigig pangita nimo didto sa imong mga binuhat, outside of myself, gawas sa nako. Unya ang tinuod di ay, ni aman day kasod nako. Ikaw man di ay mo naghatag nako sa kinabuhi, pero wa ko kakita nimo nga ikaw mo author nako, ikay nag-create nako, ikay nag-sustain nako, nga niya ka sa akong kasing-kasing, gasigi kog pangita nimo dito og nalingaw kay ko sa imong mga binuhat. Karon naglingkod mo diha, lingi-lingian ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Sige na, lingi lagi. Nya pangutan ako no, na nakakita ka Ginoo diri nako. Ina nakakita ka sa Ginoo diri nako. Labi nagsigihan na nimo yaw-yaw sa yawa ka. Ambot ka ning ako mga sakristan, kakita ba ka ni Ginoo diri nako? Nya maglisod ka kakita o Ginoo diha sa tao, kun wa nimo mahibaw ang Ginoo na nimo. Muna ingong San Agustin, pero matod pa niya, sa dihang akong gidawat, ikaw nga pulong nga nagpakatao, ug ako nakang gihimong pagkaon, pagsugod gid nakog kaon nimo, gasigi na hinoong kog gutom para nimo. Sa dihang nakaplaga na tikasod sa akong kasing-kasing, gasigi na gid hinoong kog pangita nimo, nga wa na ko'y katagbawan, mura na kog isda nga na humol sa ocean of water, nga nagsigi na lang jud kog langoy, layo na kay kog naabutan, di gyud nako mahurot ang imong kanindot. Muna nga ingon din siya, my heart has been restless until it rests in you. Na-enjoy na kay koron kay nakita na ko nimo sud sa akong kasing-kasing. Ana. Nya kana mga tawo nga nakakita Ginoo sud sa ilang kasing-kasing, mga usab ang naong ana, mga usab sad ang binuhatan ana. Nabitaroy atong mga donor sa kanini ang ato mga slat-slat. Ingon siya, Pader, wa gyud ko kasuhay og donate. Sukad pag yus una. Wa gyud ko kasuhay og donate. Karon pag yun ko nakasuhay og donate. Pagkalipay di ay Pader. Wa ko kay bawag, tinuod ba to yang gisulti? Sa inyong paminaw, malipay mo baka donate mo sa simbahan? Nya mo donate pa mo usab. O kana mo na ilang gibati. Makakon mong dagko. Muna ilang gibati nga sa diha ko nung nakasugod siya donate, karon magsigig pangutana, Padir unsa na katubang mahonong na to atong ipamaligya ang slat. And Padir unsa naman sa imong project karon, kay mura man kong mingawon mo palit na sad ko. Yan igod ato malaning giagi og palit-palit. Pero wa gud ta mamaligya. Mura bag duwa-duwa ba sa atong duwa bita kanang bata ta? Unsa na atong duwa sa bata pa ta kasuway mo ana kana magtinda-tinda. Nya nga to ganing kwarta kanang dahos mangga, dahos bayabas. Inana ba kay muram sa kwarta og naong. Pila man ni o tulo ka dahon ana. Nya maghimo-himo tag pagkaon kasuway mo ana. Pag humanday nanay-nanay, tatay-tatay dayon mo. Ini kadagko nana, nanay-nanay, tatay-tatay. Suka-suka dayon. Muna nga kanang duwa bang tinda-tinda, mura taga duwa ani nga actually donation good ni, pero at least ba naay nabita kay gitawag og guiding amount unsay imong i-donate. Una nga ito, slot nya ato sang gitagaan og meaning. Unsa may meaning? Nga kada nimo hatag ngadto sa simbahan usa ka slot naa ginay corresponding nga grasya. Mo na ningon ang Ginoo diri nga kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Kanus man ka makahibaw nga ang tao na ay iya
kung manghatag siya. Ang taong di manghatag, bisan pag mo declare na siya nga bilyonaryo na siya, nya dili manghatag, wa na siya iya. Nakakuha mo? Nya unsa man ang hatag kanang dili nakamangayog baos. Mao na siya hatag, pero mangayo gani kag baos, wa nay hatag. Nya unsa may baos sa Ginoo? Siya may mubaos. Di mas Pader Siano, muhatag mo diri sa atong project sa Kapilinha, tag 1,000 per slot, di man ako'y mubaos ninyo. Ang Ginoo man. Bahala ng Ginoo mubaos ninyo. Pero akong gitaytol-taytolan, uban sa mahal nga Birhen Maria, kay usama ni siyang ihatag, healing and deliverance. Healing. Mahil ka, sama ni San Agustin, sa imong garbo, i-deliverance ka sa nagpuyo nga mga demonyo diha sa imong kasing-kasing, aron makakita kas Ginoo diha sud nimo. Nya ikakita nimo sa Ginoo sud nimo, kakita sa kas Ginoo nining imong palibot. Akong nakita nga nidangop ang akong igagaw ngadto sa programa ni Sir Tulfo. Kay dili matransport dinhi ang lawas ni Gigi kung dili mahatagan og kwarta dito. Ang bayad dito sa morgue para magawas mga 17,000 kuno sa atong pesos. Nya ang eroplano nga fare mga 100,000. Bana-bana lang ni. So nagkinahanglag mga 120,000. Ang embassy ni pasalig nga mag-raise mig funds pero tagae sa mig mga documents, daghang documents gipangayo ug kanus a ma-comply kuha na gyud maklaro na to mga dokumento una pa sad sila mangayo og tabang sa Pilipinas, mga Pilipinos. Ingon din tong akong igagaw kanus man mi magpaabot pa der unya na bag malata na gyud tog maayo. Ngako dito in taong anak, ang akong igsuon, kontak sa nako ang manghod niya. Muna nga ako na biya ko'y mahay gamay no kay wa man sad maminaw in taon. Pero lahi gining naatay Ginoo kay pagkakita nako nga na-deform na in taon ang akong pag-umangkon. 30 anyos ni siya karon, 30 years old. Very young no. Nya kaingon sad ko kalain sa moabot diri nga wa na gid hinoy maklaro. Muna pasaylo ako ninyo ning pasalig ko nga ako'y bayad ang atong parokya. Manghuwam ko, manulis ko sa atong parokya, naamtay kolekta na dinhi. Ako sa ning huwaman. Huwam ko mga 120,000 aron ma-facilitate ang pag-transport diri. Okay ra ninyo? Kinsa may mo bayad ani? Manghuwam naman sad ko, so mangayo na sad kog tabang og muhatag mo. Inoon, dako naman tag mahuwaman kay karon ang atong halin sa atong Mary's Healing and Deliverance ning abot naman og 4,850 slots. Daghan na. So ato lang isang huwaman og kadiyot ha. Og naamoy gustong mutabang sa akong pag-umangkon nga maanhi dinhi, ato lang yang rifanan ang parokya pero starting today ako na ning i-process ang pagpadagan anang maong mga galastuhon aron lang in taon maabot to diri nga dili lang sad kayo malapasan kay matud pas nag-atiman sa morgue normal ning deformation kaning kuan ba sitwasyon sa lawas kay bisag na as freezer tungod kay duha naman sad kabuan ang iya ditong pag-standby so mo na nga ang kuan ba ang naong nangausab na gyud mo nang di lang nato ipalata og maayo naari lang sa nato diri so mo na di jud ko nako tabang kay taring op ang mga lata lataonon pa kani pa bayadong ato gining dalion atong pag-text nako ganiha nga ayaw kabalaka mo diha ako mo abaga sa galastuhon aron maanhi dinhi ang lawas ming reply nako sa messenger ang ako sang pag-umangkon nga suod sa dani nga na-scholar sa dinakos una niingon siya nga nilayat mis kalipay father na makakita mi sa among kuan so ilan nang i-process salamat sa Ginoo kana bitang
mawa ang atong gitawag ba magmahay-mahay ta kana mao na ana wa gyud kaluoy gugma o paningkamot nga ang nagsubok kayong pamilya karon kuanon ta ma-alibyo og jutay. Hinaot unta nga ngako sang amahan si Severo Ubod tuan naman tingitos langit kay bisag latuson tong mama di man to mo reklamo. Wa pa ko kakita kayong mga bana nga latuson sa asawa nga di mo reklamo. Naa kisa taas kamot ba. Wa ano, akong papay nana. Bisag latuson mga balik na lang tong sangas bayabas iyang lawas. Di gyud mo reklamo, di gyud masuko. Hangtod to siya namatay. Tuan na tulos langit, inaot unta nga ang iya sang kuan, mahog man tog iyang apo na sa pag-agawan kay igagaw man sila igtagsa pod sa mama atong namatay akanang lula atong namatay. Iya unta tong dawaton dito sa langit sad tabangan to sa kong papag-alsa niya si mama kay iya magidtong apo kay igagaw sila igtagsa sa papa aning lolo atong namatay. Basin pag tuan na to sa langit tabangan taon to nilag dawat ito sa G.G. Rose. Kining tanan mga igsuon buhi og patay ang simbahan nagtinabangay. Mao ni ang gipanghingusgan ni San Agustin sa dihang nahimo na siyang pari og obispo nga ang simbahan mao ang agianan sa kaluwasan. Maminaw ta sa simbahan, musunod ta sa gitudlo sa simbahan. Ang gitudlo sa simbahan maorasad si Kristo. Matod pa ni San Agustin, ang pulong nga nagpakatao, ang pulong nga kunwa siya wa sabta. Muna siya sa una, nagmahay gid siyang dugay-dugay siyang nakakita sa Ginoo. So namatay ni siya si San Agustin sa edad nga 76. Pero dako kay siya agi. So 76 minus 30, nakaspend pa siya mga around 46 years. Nagakuyog na ni Kristo. Kamusad karon basig wa pa mo makuyog ni Kristo hasta sa dako. Manguyog na tang Kristo aron gikan karon hangtod ta mamatay mag-share na ta ato nang ipaambit ang Ginoo ug sa ingon niini makaginansya na tagdaghan. Makaginansya na ang iyang pulong. Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gihatag si Jesus ug ang mga apostoles nga nagmatuod nga kon kita magpuyo subay sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo magpuyo nato ug makahimo ta bisan unsa. Ngano man tungod kay ang pulong nga gisulti ni Jesus o gisulti sa Ginoo nato mao si Jesus mismo ang pulong nga nagpakatao. Nya unsa may iyang gahom sa iyang pulong, ang yawa mupatuo sa iyang pulong. Ang yawa ba musunod sa iyang pulong. Tuo mo dili. Hinaya sa niyog tingog oy. Arang-arang pamangyawa ni singgit pa man. Ang yawa ba ni singgit? Kamo hinaya niyog tingog. Mas grabe pa man tingali mo si yawa. Nito mutuo mo dili. Nya mosunod mo dili. Mao na ni ron hinay na kay tagtingog. Ang yawa mosunod siya inigsulti ni Hesus pero mubalik ra pod siya kay yawa man siya. Kita unta kay di man ta yawa nindot gid unta kanang mosunod gid ta nya ato yung permanentihon. Mao na giingon ni San Pablo sa unang pagbasa ingon siya, kahibaw naman ko nga naa mo sa kahayag. Kahibaw naman ko nga di na mo makalitan aning panghitabo kining katapusan sa kinabuhi, kining kamatayon nga moabot daw kawatan. Mao na pag dinasigay kamo kanunay og pagtinabangay sama sa inyong gibuhat karon. Pasabot ba ayaw pagsigig balik-balik anang sala kay ang yawa ra may magbalik-balik. Ang yawa gon mosanong na siya, mopatuo unya human balik na sad kay yawa man siya. Pero kita di man tayawa. Makamaotang muhimog desisyon nga permanente para sa Ginoo. Ang yawa di man to ka desisyon gyud permanente para sa Ginoo kay ang iyang nature yawa man. Gipangutan ako no na imong tupad.
Yung tupad ba pangutana? Yung na permanente na gyud kang musunod sa Ginoo. Yung na permanente na ginang imo. O magyawa-yawa na sa karon ighumas misa. Mayra ba kita dining musimba? May kitang musimba, may kitang magdupa-dupas tong kamot. May gani wa na mo padupaharos inyong kamot, no? Oh, kana inig amahan namo, may kitang mudupa-dupas kamot. Labi na gining pari kay kami magi allowed nga mudupa kamo, di man mo allowed. Nya mo apil ra ba gyud mo, mamugos gyud mo ay la padir padupaha lami padir kay ganahan man jud ko mudupa padir. Dayog ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nga igawas pa lang anang pultahan wa na, gabuot-buot na. Di na mananghid sa Ginoo. Di ba? Mao na ayaw pero ang yawa maniguro gid na siya nga maliwat ta niya. Mo nang himuon gid niya tanan. Karon hinginlan diri sa Ginoo, mupataklib sa nangatos pikas. Ikaw ron diha galingkod ka nya imong hinginlan ang yawa pinaagi sa pulong sa Ginoo ka din ajud ko mamalikas hinginlan ni nakong yawa sa pamalikas way siguro mutapot na si imong tupad ana na si imong tupad mutakli labi na ang imong tupad gaduka-duka ra gana wa gyud wa mangandam ba wa mangandam masudlan na si yawa mo na pag tinabangay unsa man ning ingon ni San Pablo kapag tinabangay mo pag dinasigay mo kanang kamao unta tang musangyaw ba nga kamaotang mohigilin og yawa ayaw kahadlok anang yawa gamita ang tinuod nga pagtuos Ginoo laom diha sa Ginoo una dinhi sa atong tubag sa Salmo unsa ti atong gitubag dinhi nagato ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Hain man ang yuta sa mga buhi. Hain. Kalibutan? Yuta nis patay. Kini dinhi. Yuta nis mga patay o mga patyunon. Hain na nagsimba ay apil na ni nagmisa. Mga patyunon ang yuta sa mga buhi tuas langit. Mo na siya. Hain man langit. Hain man ang langit. Nias kalibutan ug tua didto sa sunod nga kalibutan. Dinhis kalibutan, hain man ang langit. Naas imong kasing-kasing. Bright ninyo, no? Ya, kumusta mo ron imong kasing-kasing? Unsay naa diha? Langit, impierno. Og langit gani mailhan nimo kay di nagidna masuko ng tawhana. Wa na say yaw-yaw, wa na say kahiubos. Kay ang suod sa kasing-kasing langit man, pero impierno gani suod ana. Magsigi nagyaw-yaw, magsigi nagkasuko, magsigi nagsapot, magsigi pag nagbisyo. Amo na mga kasing-kasing nga gisudlan og impierno, gipuy-an og yawa. Lingi ako sa na imong tupad. Ingna unsa may imo ron unsa na ani mo ron langit o impierno ingna labi na ang imong banaw na ginamutagad nimo kay nahiubos og maayo sigihan nimo gwakli iguli ro sa inyo ingna dong unsa na ani mo impierno o langit tamparuson tanong kambuanga ka diha kita kag impierno ayaw lang sad padaana og dana gani ang imo ganing kauban sa kinabuhi mura na gani gipuy-an na siyawa impierno na kaignaong ang kasing-kasing ga sige nagbugat ana ayaw lang sad patakod padayon lang gyud og smile mo na kamong mga ginikanan usahay kanang inyong mga anak puy-an mo nagyawa ang yawa anang duwa des computer ang yawa sa kalaway ang yawa sa mga bisyo ang yawa sa katapulan kamo sa mga ginikanan ay lang sad mo patakod no og dili sila magkugi kamo na lang sa ikugi. Di sila manglaba. Kamo ipanglaba. Haron di mo matakdan. Ay nalang pagsigsugo anang tapulan kay matakdan man ka madugay. Matakdan ka. Kung ang inyong bana di gyud mo undang anang bisyo, magsigig yung inom, ikaw na lay tig-atiman anang palahubog. Ayaw na lang na siya sige yung hunong anang imong inom kay madugay. Matakdan man ka anang yawa. No. Mayang nagsigig pangabit. Ay atimana na lang sad na siya inig uli gikas kabit ikaw ayaw lang sad pangabit
Nganong masuko man kag nangabit siya nga ikaw limpyo man imong kasing-kasing. Ug wa na siya puy diha sa Ginoo kay ang iyang kasing-kasing impierno na gyud, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kaulag mo ay naghari diha. Ikaw sad nga iyang kaubas kinabuhi ay na lang sa patakod, papuyin na lang sa nang imong kasing-kasing og yawa naman. Ginoo sa kaputli, Ginoo sa pagkamahigugmaon, Ginoo sa pagkamaunongon. Ano? Ginoo sa pagkamapasayloon. So ang battleground karon ni as kasing-kasing. Muna si San Pablo, gidasig ta niya. Magdinasigay ta. Niya ang yawa, mupuyo sa naspari. Ha? Kaya mo no, gaduda naman hinoon mo. Kanis father, yawaan, basad ka ni. Ay, simpre. Kamuro di ay mutilaw og yawa-yawa. Pariharap ta. Timan ibaya, kinsay gapatay ni Jesus ang mga pari ni atong panahona. Mga high priest, pagyod. Kinsa man ang high priest? Mga kardinal, mga obispo. Maoy nag-orchestrate aron patyon si Jesus. Ug di mi mag-amping, ako di ko mag-amping. Kining akong pagkapari, kining akong dungog, kining akong gahom, kining akong gitawag og in quotation, authority. Isip pari, maorasan ni ang muimbitar sa yawa sa akong kasing-kasing. Muna kaming mga pari, gitagaan gid mi og assignment. Sa may among assignment, ang pagpuyo sa kinabuhi sa kakabos, sa kaputli, way asawahay, silibasi, o pagka mapaubsanon nga mosunod sa among obispo. Tanaw gani ninyo nako, wa na ko magtuman anang kakabos, kaning silibasi, o kining pagsugot sa authority, pahinumdumi in taon ko ninyo. Tabangi sa ko ninyo. Hunghungi sa ko, pader, wa naman kamuhaom anang inyong tulo ka evangelical councils. Nya maingon day ko, hay man ana. Kana bang kakabos pader, norang na naman imutan ng kolekta. Wa na may nibalik nga rin namo. Anong inyo man kung pakialaman anang ako may pari din eh. Ingon gani ko ana, ingna lang sa dimong kaugalingon. Giyawaan na gyud no, giyawaan. Ay lang sa patakod, ingna lang sa sige pader, salamat ha. Makalaom jud ka pader nga support gyud ko nimo. Ingon din pare. Sige be. Ikay gasto ani atong kuryente din eh. Ikay bayad sa atong electric bill. Pila man na pa din? 80,000. Bayad din ka. Nga mo bayad mo? Di kang bayad. Bayad na naman ginimutan ng kolekta. Awa na natakda na ka. Bayari na yun. Ana. Niyagwa ka ikabayad, ibaligya na imong yuta. Ibayad. Nga naman. Kaya ang sugo os Ginoo nag-ingon, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Niya ang parokya nahimo namang kabos kay kurap man ang pari. Bayari ang kabos nga parokya. Di ba? Pero ang pari ayaw tog bayari siya, ang parokya lang. Kaya kuha mo na. Mo na nahitabo sa ato ro mga slots nga halin. Nga naman, kining gayaw-yaw dato man eh. Kana bang ako motuog yung kuaning moingon ang Ginoo nga ang kasing-kasing nato mo'y hukman. Ako dili lang sa diingon nga pagkuan ninyo no, pero ako ginang hutdon akong stipend sa paghatag balik nganhi sa panginahanglan sa parokya o sana ang pagpalit og slot. Akong stipend ako ginang bahin-bahinon, mupalit yung og slot, labing minos na po gina ka slots kada buwan or labing minos 5 ka slots kada simana. 20 de ka slots ako mapalit. Saan ba tong slot pamaligya ba? Nya kada gid nako palit, mudaghan dayon ang mamalit. Maglinya gud diha. Opisina. Di gud na mo maato og basa sa kaning kuan, sa kaning anabas mga text message ba. Daghan na lagi malit. Dihay gisuwayan ako nga wa jud ko ni palit. O sa to kasimana nga nako sige lang inyo palit kinsa man sinasayod ani minus kayo og halin. Ingong Ginoo, ikaw God
di ka mo palit sa imong produkto, pasabot, nagpahimos ka, ikaw palit sa ka. O nausahay kaming mga pari, matod pa sa istoryas uban, lahom kuno kay mig bulsa, kusog kuno kay ming mangayo, pero di mi ka maong manghatag, kay inig kasod nas among bulsa, tuan lahom, niya sakit ra ba mig hawak, lisod mig kuot nga tos lahom ba? O nang lisod kay mi paghatag, pero di ba na tinuod, no? Pero og matinuod sad na, luoy kay ng paria. Nga naman, channel man may sa grasya. O na, channel rami. Nya kung mo-stack up na diha namo, unsao mo man pag-flow sa grasya, muawas na, mo backfire ba? O ana, din ahin na mo so, din na mo flow. O, karon ni flow na atong grasya, pila na ihalin nato sa atong slots ning abot na og 5,566 slots. Oy, 23,934 na lang. O, gahapon 24 pa to. Karon 23 na lang. O, sige, pakpakan na itong ginawa eh. Ibawa man ko nga, di gyud mo pakpak kay murag wapaman mo ka donate. Pero sagdi lang na naman sinang donate dito. So ato pakpakan ginawa na. Mahurot ba din ni karong September 8? Mao lagi na ako lang sa ipahinomdom kay kanilagi sang ato mga igsuon nga irong spelling yun, ipadersiano ra gyud ang ibutang sa receiver ba di man na dawaton didto mo daghang itag nga return ron padersiano na pagyoy Father Crescencia naunsa naman nga lalaki babae na mahinuon ana bang tinayas dinali-dali nya mga senior baya in town ang mukuan di kay may pagkasuwat Crescenciano ti ubod gyud na ang akong name. Nya naasay wa muhatag nato sa ilang name kanang control number nya ang ilang name of sender ug ang amount di sa dawaton didto pangitaan man tag name of sender nya amount ug ang control number simpre it takes man ang ari nato kining ni ang mga butanga mao ni siya ang pagdinasigay. Dinasigay ba? Mauni ang pagtinabangay. Ipakita nato nga nagsigi tag hinatagay. Nalipay bitaw ko atong pagka-Domingo, di ba pagka-Sabado ako manggi-announce no nga naa ang akong pag-umangkon sa pag-agawan kato si G. Rose Taburnal namatay dito sa Qatar adto pang June 25 nya nahibaw-an namo nga namatay adto pang Huwebes last week kay gitrace na ba sa iya sang igagaw igtag sa intawon atuwa sa Qatar kay nahibong namang pamilyang di na makontak niya kay nagkinahanglan man kuno og mga labing minus 120,000 para matransport ang body diri mo tong gi-announce nako pagka Sabado pagka Sabado niya nga nanginhanglan ko niya mga manghuam ko diri sa parokya manghuam o mangawat pa ka kuripan ni kuanjo kayo no kanang makapahupay ba sa atong kasing-kasing kay ang presidente sa agency nga iyang giagian diri although direct hire siya ni agi gyapon siya agency kanang kanabang agency ba nga mo pa larga og mga worker bas gawas ning ari ang presidente ingon siya pader magpaminawan baya ko nimo unya na nakalitan man ko nga kay kami sad mismo wag gyud kayo mi masayod ingon na siya ba kay niran away man dito siya anak mura bitag kanang na salingan anak lost and found nya siya ay gyud kabalaka pa dir ayaw na pag-raise og kwarta kami nay bahala ana amo na gyud ng obligasyon ang pag-transport ana nga iyang lawas kami nay mo coordinate sa uwa ana amo na gyud na ayaw gyud pag ayaw na pangayo og kuan kana ganing donations ana astang lipaya hinon ako nya kay na may ni donate na may ning pada nako sige na lang ato na lang ning gamiton para sa magkuan pa mangidan diri magburial pa ana mauli puhon kay sige pa mag-process ana pa manay daghan ring gastuhanan so salamat ani mga tawo kana bitang mo action dayon bisag na atas kasubo mudasig nato kay mo paambit sa ilang authority sa ilang capacity mao sa ni atong gibati karon dinhi sa ato mga proyekto. Mao sa nitong bation kung magdinasigay ta panahon sa kasubo kanang hapit na mamatay ing na dayon ay kahadlok mamatay ka nga naman
na ay langit. Mauni ang atong paglaom, mabanhaw ka, ay kabalaka ng kamatayon. Tiyap na ito yung nag-stress nga, nag-brain cancer, niya ka ng, kung ano ba, stage 4, nag-iingnan siya anytime, mamatay siya, pertigin niyang hadluka, yan, ning gusto siya mo makikistorya na ko, akong gidasig mo, sige na, kamatay na, ay langit. Pertinindo tas langit. Mga 2 ka oras na mong istorya bahig kamatayon, pastang kursunadahan na lagi niyang mamatay. Ano siya, padir, kinahan na kay kumatay, naku, ano sa kain, sa basig ugma na. Pagka alas 3, patay na yun. Lingaw lagi ato niya, kanang lingaw na siya, padir, ini kamatay ron ako, padir. Unsa kay akong makita, nako, langit, nindot man kuno kay na. Nya, di, purtigin ang nindota. Naku, ikamatay ni Muhab, nagka-istorya naman kita, ing nagyo ko. Bisag mo balik pa ka, ing nako, sa mo nakita dito sa langit. Sige pa dir, ato nang dilan ako. Antod karon wa kabalik ko. Amot na langit pa to siya. Amot na karon gabi, basing balik to. Na itang, magdinasigay ito mausap raman ang atong tensyon doon. Kasabutag unsa ning kamatayon, matud pang San Pablo, di na biya ta mga matay, may magnaatas ka ngit-ngit, nga naamtas kahayag,